Okay, so may buntag Pilipinas, may hapon Texas. Segsoon na nafud kita karon sa tong pagbasa sa pulong sa Dios ug naa na kita sa ikaduhang Samuel. No, nya nanata sa chapter 7. Okay, so kung aduna kay Biblia igsoon, ikaw kang awhagon nga magbasa pod no. Uban ko igsoon. Okay, but before ta magpadayon, uban ko sa tong mga pag-ampo. Hallelujah. Dalaygon og mahimayon na mga Dios. Salamat Lord, gamhanan ka nga Dios. You're the Alpha and Omega, Lord. You're the beginning and the end. You're the first and the last. Lord, nagaduol kami kanimo, Ginoo. Nagpaubos kami, God, sa mong matag-usa ka kasing-kasing, Lord. And nagaduol kami kanimo, Ginoo, tungod kay nanginahanglan kami kanimo, God, sa matag adlaw. Nining takna, Lord, ikaw ang among himayaon, kamo ang pasalamatan sa tanan, nga imong gihimo sa mong kinabuhi, Lord. Salamat o God nga wala mi nimo gipasagdan sa matag adlaw. Salamat Ginoo nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo o God sa pagpahinumdom Ginoo sa pagbalik sa pagbasa sa imong pulong o paghinuklog nini. Lord, thank you kayo nga ikaw ang Dios nga tuburan sa tanan sa mga panginahanglan. And I pray, Lord, nga kanang mga tao, Ginoo, nga nagatan-aw ani nga video, ikaw Ginoo magapanalangin usab ngadto kaniya o God uban ang tibok panimalay, Lord, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. So Lord, salamat nga matag-usa Ginoo makadawat sa ilang portion karong adlaw Ginoo nga panalangin gikan kanimo o Lord God ilang maangkon o God. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I declare it. In Jesus' mighty name, I pray. Amen. Okay, so igsoon na nakita no at magpadayon ta sa ato ang pagbasa og na nakita sa chapter 7 verse 1. Unya sa diha nga nakasukad na si David sa iyang pagkahari o gipapahulay na siya sa Ginoo sa pagsamok sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya, giingnan niya si Nathan nga propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga Cedro apan anaa ta ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tulda. Miingon si Nathan kang David, lakaw og buhatang imong gitinguha kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabhiuna gisultihan sa Ginoo si Nathan, ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo, buhatan ba ako hinimog balay nga akong kapuy-an? Wala ako makapuyog balay sukad nga akong gidalagikan sa Ehipto ang katawhan sa Israel hangtod karong adlaw. Nagbalhin-balhin ako pagpuyo diha sa mga tulda sa tanang dapit nga ako nag-uban sa katawhan sa Israel. Nakasulti ba ako bisag usa na lang kapulong ngadto sa mga maghuhukom sa Israel nga akong gisugo sa pagbantay sa akong katawhan, ang mga Israel? Nag-ingon ba ako nganong wala man ako ninyo buhatig balay nga Isidro? Busa, karon sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw gikan sa pasibsibanan, gikan sa imong pagka magbalantay sa karnero, aron paghimo kanimog hari sa akong katawhan. Ang mga Israelita, naguban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan o gibuntog ko ang tanan mong kaaway ug himuon kong bantugan ang imong ngalan ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan ang mga Israelita ug papuy-on ko sila didto aron makabaton silag ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas sama kaniadto. Sukad sa panahon nga nagtudlo akog mga maghuhukom alang sa akong katawhan ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang pa ni ana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw mga kaliwat og inig kamatay nimo ilubong katupad sa imong mga katigulangan ug himuon nako nga hari ang usa sa imong mga anak ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Verse 13, siya ang magtukod og usa ka templo alang sa akong ngalan ug
palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Mahimo akong iyang amahan, ug siya mahimo kong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Higugmaon ko gihapon siya sa gugma ko nga walay paglubad. Amen. Dili sama sa gibuhat ko kang Saul nga akong gipuo aron ikaw maoy mahimong hari. Og palungtaron ko ang imong banay o gingharian hangtod sa hangtod. Amen. Gisulti kini ni Nathan kang David sumala sa panan-awon nga iyang nakita. Amen. So, akong nakita diri nga verse ba naingon siya diri, mahimo akong iyang amahan ug siya mahimong akong anak kun makasala siya, no? Kastiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Ang verse 15, higugmaon ko gihapon siya sa gugma ko nga walay paglubad. So bisan og kastiguhon kay nakasala man, ang gugma sa Dios mao lang gihapon walay paglubad, igsuon. So usahay di ba kita nangalagad sa Ginoo nya makasala ta murag feeling nato guilty kaayo ta nga kana bang murag maulaw ta moduol sa Ginoo ba no? Nya kung kastiguhon ta sa Ginoo kay disiplinahon man ta kay anak man ta niya. Usahay malimtan nato nga ang gugma sa Ginoo walay paglubad. Di ba no? Kini dili lang sa imuha karon no, pati ako napahinumduman nga ang gugma sa Dios walay paglubad igsuon. So balik ta sa Ginoo no, usahay murag lisod kaayo ibalik kay murag feeling nato dako kay tong sala nga nahimo sa Ginoo. Pero sa Ginoo pasayloon gyud ta. Ang kapasayloan sa Ginoo available kanunay para sa tanan nga mangayo niini. Ug ang Ginoo mohatag gyud og kapasayloan. Kay iyang gugma walay paglubad. So isa ka encouragement kanato tanan igsuon. Kay kitang tanan no, makasala gyud batok sa Ginoo. Bisan pag kanang naningkamot ang di ta makasala pero naagyoy time nga masipyat gyud ta. Di ba? So kini usa ka pagpahinumdom nga kung makasala ta, hinumdaman nato nga ang gugma sa Dios walay paglubad. Ya kung muduol ta niya nga mangayog pagpasaylo, pasayloon gayud ta niya. Salamat, Lord. Kaysa padayon na nato sa verse 18. Unya, miadto si David sa tulda nga tagbuanan. Milingkod siya didto aron magampo. Miingon siya, kinsa man ako o Ginoong Dios. Unsa man ang akong banay, nga hangtod karon naguban ka man kanako. Apan alang kanimo, jutay ra kini. O Ginoong Dios, naghimo ka og mga saad mahitungod sa akong mga kaliwat, sa umaabot nga mga katuigan ug gipakita mo kini sa tawo o Ginoong Dios ug unsa pa may ikasulti ko kanimo nga nakaila ka man kanako o Ginoong Dios tungod sa imong gisaad ug sumala sa imong pagbuot gibuhat mo kining dakong butang aron masayod niini ang imong sulugoon. Busa gamhanan kagayod Ginoong Dios kay wala nay sama kanimo ug walay Dios gawas kanimo sumala sa among nabati. Ug unsa mang nasura sa kalibutan nga ingon sa imong katawhan ang mga Israelita nga giluwas mo aron mahimong imong katawhan. Tungod niini nabantog ka o gihimo mo alang kanila ang mga kahibulungan ug makalilisang nga mga butang pinaagi sa pag-abog at tubangan sa imong mga tawo sa usa ka nasod lakip sa iyang mga Dios-Dios. Gihimo mo ang Israel nga imong nasod hangtod sa hangtod ug ikaw o Ginoo nahimong ilang Dios. Amen. Verse 25, ug karon o Ginoong Dios, tumana kanunay ang imong gisaad sa imong sulugoon ug sa iyang banay. Ug pasidunggan nila kanunay ang imong ngalan, ug moingon sila, ang Ginoo nga labing gamhanan mao ang Dios sa Israel. Amen. Ug tukuron sa atubangan mo ang banay sa imong sulugoon nga si David, kay ikaw o Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel, mipahayag man niini sa imong sulugoon
sa pag-ingon, himuon kong hari ang imong kaliwat. Busa nangahas ang imong sulugoon sa paghimo niining pag-ampo kanimo. Hallelujah. Og karon og Ginoong Dios, matuod ang imong gisulti og nagsaad ka niining butang nga maayo sa imong sulugoon. Busa ikahimuot unta nimo og panalangini ang katawhan or ang kaliwatan sa imong sulugoon aron mulungtad kini hangtod sa hangtod kay ikaw o Ginoong Dios nakasaad man niini. Og tungod sa imong panalangin mabulahan hangtod sa hangtod ang kaliwatan sa imong sulugoon. Amen. Praise God. Lami kayo ang saad sa Ginoo no? Kang David no? Nga na siya ipuli nga hari ang anak ni David. Okay, so padayon tagsoon sa chapter 8 no. Kini giuluhan og mga kadaugan ni David sa panggubatan. Unya gibuntog ni David sa hingpit ang mga Filistihanon ug naundang ang ilang pagmando sa yuta. Og nabuntog usab niya ang mga taga-Moab og gipahigda niya sila sa yuta. Og pinaagi sa pisi, gisukod niya sila. Patyon niya ang musulod sa duha kadupa ug ang musulod sa ikatulo kadupa luwason niya. Naulipon ni David ang mga taga-Moab og nanghatag silag buwis or buhis kaniya. Nabuntog usab ni David si Hadad-Dezer nga anak ni Rehob nga hari sa Suba. Usa ka nasod nga ubos sa pagmando sa Syria. Panahon kini nga si Hadad-Dezer nakigubat aron ikapabalik niya ang iyang gahom didto sa Suba sa Euphrates. Og nabihag ni David gikan kang Hadad-Dezer ang 1,700 kasundalo nga nagkabayo og 20,000 kasundalo nga naglakaw lang. Og gipamiangan niya ang mga kabayo nga naguyod sa mga karwahe apan nagbilin siyag igo sa usa ka gatos ka karwahe. Ug sa dihang ang mga Syrianhon nga taga Damasco mitabang kang haring Hadad-Dezer, napatay ni David ang 22,000 ka mga Syrianhon. Unya, gibutangan ni David og mga kampo didto sa Arma sa Damasco og ang mga taga-Syria nahimong alagad ni David og nagbayad silag buhis kaniya. Og sa bisan diing dapit makigubat si David, gipadaog siya sa Ginoo. Nailog ni David ang mga tami nga bulawan nga gigamit sa mga sakop ni Hadad-Dezer o gidala niya kini ngadto sa Jerusalem. Gikuha usab ni David ang daghang bronse gikan sa Bita o sa Birutay, mga syudad ni Hadad-Dezer. Sa pagkasayod nitoy, ang hari sa Hamat nga nabuntog ni David ang tibuok kasundaluhan ni Hadad-Dezer, gipadala niya ang iyang anak nga si Joram ngadto kang David aron pagyukbo og pagpahalipay kaniya kay si Toy og si Hadad-Dezer kanunay mang nagkaaway. Nagdala si Joram ngadto kang David og mga galamiton nga plata, bulawan ug bronse. Kining tanan gihalad ni David ngadto sa Ginoo uban sa plata ug bulawan nga nakuha niya gikan sa mga nasod nga iyang nabuntog. Okay, verse 12, sa mga Idumihanon, sa mga Moabihanon, sa mga Amonihanon, sa mga Filistihanon, sa mga Amerikanhon o gikan sa Hadad-Dezer. 13. Nabantog ang ngalan ni David. Sa pagpauli niya, iyang napatay ang 18,000 ka Idumihanon didto sa walog sa Asin. Og gitukuran ni David og mga kampo ang tibuok Idumea og nahimong ulipon ni David ang tanang Idumihanon. Gipadaog sa Ginoo si David bisag asa siya makig-away. Amen, no? So ang Ginoo gyud ang tuburan, no? Bisan sa
makig-away, no? Siya ang kadaugan. Ang Ginoo ang naghatag og kadaugan. 15, busa naghari si David sa tibok Israel ug gihatagan niya hustisya ug kaangayan ang tanan niyang mga tawo. Si Joab nga anak ni Seruya maoy pangulo sa iyang kasundaluhan ug si Josaphat nga anak ni Ahilud maoy tiglista. Si Sadok nga anak ni Ahitob ug si Ahimelech nga anak ni Abiatar maoy mga pari ug si Sarias maoy sekretaryo. Si Benias nga anak ni Joyada maoy nagdumala sa mga sundalo nga tigpanalipod ni David. Og ang mga anak ni David maoy mga pari. Okay, so mao to ang chapter 8 igsuon atong padayonon ang chapter 9. Okay, giuluhan kinig si David og si Mephibosheth. No, to ma-remember si Mephibosheth mao ning anak ni Jonathan, no, nga nabakol. Kaysa atong padayonon chapter 9 verse 1. Miingon si David, may nabilin pa bang anak ni Saul aron pakitaan ko siyag kaluoy tungod kang Jonathan? May usa ka sulugoon sa banay ni Saul nga ginganlag Siba. Gipatawag siya ni David o giingnan. Ikaw ba si Siba? Mitubag siya, oo kamahalan. Miingon ang hari, wala na ba gayoy laing nahibilin sa banay ni Saul aron ipakita ko kaniya ang kaluoy sa Dios? Mitubag si Siba, aduna pay usa ka anak ni Jonathan, usa siya ka bakul. Miingon ang hari, hain man siya. Mitubag si Siba, anaa siya sa balay ni Maker nga anak ni Amiel didto sa Ludibar. Gipakuha siya ni Haring David. Miadto si Mephibosheth kang David og miyukbo. Miingon si David, Mephibosheth. Mitubag siya, ania ang imong sulugoon. Miingon si David kaniya, ayaw kahadlok kay kaluy-an ko ikaw tungod sa imong amahan nga si Jonathan. Iuli ko kanimo ang tanang yuta ni Saul nga imong apuhan ug anhi ka na magkan-anan uban kanako. Wow, lami kayo ang iyang gihimo, no? Kung imong hunahunaon bakol na si Mephibosheth. Siguro kita man tag unsay itsura sa bakol, no? Kasagaran wala na kay sila mahimo kay disabled man sila ba, no? Pero si Haring David wala siya nagsapayan kung bakol or dili si Mephibosheth, no? Iyang giingnan nga si Mephibosheth magkan-anan na uban ang hari nga si David. Dito siya magpuyo, no? Iuli pa jud sa iyaha ang yuta sa iyahang lolo nga si Saul. Imong makita ang heart ni David. Maluluyon siya, no? Sama sa Dios. Nya bisan og kaaway to niya si Saul kay gina-hunting siya permanente. Pero wala siya nagdumot. Kung dili iya pang gitabangan ang apo nga si Mephibosheth. Verse 8, og mipakita siyag pagtahod og miingon, kinsa ba kining imong sulugoon nga imong kaluy-an nga sama man lang ako sa patayng iro? Unya gitawag sa hari si Siba o giingnan, ang tanan nga iya ni Saul ug sa iyang banay gihatag ko sa anak sa imong agalon. Og mag-umak ka og ang imong mga anak ug ang imong mga sulugoon alang kaniya ug dad-a kaniya ang abot aron makakaon ang anak sa imong agalon. Apan si Mephibosheth ari magkan-anan uban kanako. Si Siba may 15 ka anak nga lalaki og 20 ka sulugoon. Okay, verse 11, unya si Siba miingon sa hari, buhaton ko ang tanan nga gisugo kanako sa akong agalon nga hari. Busa si Mephibosheth nagkan-anan uban sa hari sama sa usa ka anak sa hari. Amen. May anak nga lalaki si Mephibosheth nga ginganlag Mika. Ug ang tanan nga nagpuyo sa balay ni Siba nahimong mga sulugoon ni Mephibosheth.
Busa mipuyo si Mephibosheth sa Jerusalem ug kanunay siyang uban sa hari inig pangaon. Pilay ang duha niya katiil. So igsoon atong makita diri nga ang gugma ni David wala nagbase no kung katong iyang tao ngayang gihigugma na ay connection ba dito sa iyang lolo nga si Saul no. Pero kung ato pong makita nga si Jonathan ang pinaka best friend ni David, na sila'y panaad kaniadto katong buhi pa si Jonathan, di ba? Nagpanaad sila nga dili pasagdan ni David ang kaliwat ni Jonathan. Ug maunay gituman ni David karon no, kay wala naman si Jonathan. Apan yang anak nga si Mephibosheth, nabisan pa og bakol si Mephibosheth no, ingon diri pilay ang duha niya katiil. Pero giampon siya or gikuha siya ni David unya perminti siya didto sa palasyo kauban ni David. Ang gugma ni David wala nagbase sa kondisyon ni Mephibosheth no, noon iyang gihatag ang iyang katigayunan unya iya pa jud siyang giimbitahan nga mukaon sa iyahang lamesa kuyog niya sa matag adlaw. So atong makita nga ingana pud ang Ginoo, labaw pa ana ang Ginoo no, nga kita ginaimbitahan kita kanunay sa Ginoo sa iyahang lamesa nga makigkaon uban sa Dios. Ang gugma sa Ginoo kanunay gina-extend para kanatong tanan igsoon. So lami kaayo no nga pamalandungon nga ang Ginoo kanunay nga nagalong no, naga-desire kanato nga mga katawhan. Kay gusto siya relasyon sa tuwang tanan. So I hope igsoon nga kini atong pagbasa karon makahatag og paghinuklog no, nga maghinuklog ta nga Ginoo. Salamat kaayo. Nga bisan pa sa tuwang mga kalapasan no, sa tuwang mga nahimo nga mga kalapasan ang Ginoo wala na give up. Ang iyang gugma walay paglubad. So igsoon salamat kayo nga makong giubanan hangtod karon ug atong nahuman karon ang ikaduhang Samuel chapter 7, chapter 8 ug chapter 9. So I hope nga magkita na usab kita sa sunod nga higayon. Daghang salamat.